para sa disco. Let's go, man. Ito sa na-ready na ba itong isa ron? Yes! Woo! Disco! Me! Help me! Disco, disco run! Ilalim sa kasagi. Ilam niyo kung kwarta dere. 1, 2, 3. Sakto. Kay katong isa ka balo yung guwa yun ito pang interest. Magpalibre na po ito na ako. Oh, no, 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 no. Ikaw, sawan. Bayan ta? Uy, tulong mo pas. Huy. Huy. Okay. Uy, Pops, nanari ka? Na. Ay wala pa bitaw. Actually, unya pa kumuabot. Ang nakita nimo karon, ilusyon ron ni nako. Nga naman, naunsa man ka? Oh, no! Napay problemado kayo ng tao. Oh, sorry, good. Ano din na kinukukaon sa may problema? Ano, Pops? Naglain mo kong tiyan, Pops. Kalibanga ako. Dali, sunod sa... Ay, salamat, may kinagahuna-huna ka kay perting inita ng diri sa gawas. Oh. Hindi tumaro tambal kasayon anong problema ha? Sus, pagkaslo po ni mo, Pops. Sa tanaw ni mo, maghinuktok ako karon kung nako'y kapalit og tambal. Oh, no! Suko, ganoon. Sa tagaan ng tataka, di na lang. Oh my God! Agay, kasakit sa kaibigan. Pasensya na, Pops, ha, kay wala namang gusto sa mood karon. Pila mo na. Yes, payo-ayo din ka na ako ron. Tila ni mo alam ka na nakin, oy. Isa, nay, 200 palit nagtambal. Uya po ni mo, oy. Ay, salamat. Ay, kaning Pops. Wala mo gukoy panood-an karon. Ang kaning 200 hatag manino. Pasig na kay 300 diha kay. Hirmon bitaw nako. Dili man ako pangayoon. Ah, grabe. Di po kay tantong abusado po. Unsa to, Pops? Nakay gingon? Ah, wala, oy. 100 na lang ba yung kwarta nako? Ya, di ra ka malain. Nahala sige. Ambi na lang na bi. Napakay kulang sa kuha 200 ha kay 300 makong hiramon. Nya kay 100 raman mapugos lang yung kog dawat ani. Oh, no, no. Sus, kalami na lang jud nimo. Aw da ana madyo kong lamiun, Pops. Pero dili ba gyud kong patol nimo ha. Di biya tatalo. Ih, sige, dungagin ang istorya ni mo ron. Kaila jud kag unsay akong gipasabot nga lami ron. Ay nga man. Di ang guta mga suko gud. Nya kay naghatag na mga 100. Katong 200 nimo nga kulang. Pwede naman to nimo data-datahan. Data-datahi ra gud. Amigo bitaw ta. Ta? Unsa? Tagaan ti kag 200 kay gikalibanga ka. Imo pa lang gitilok ng akong nabilin nga 100. Karon unsa to ingon? Di Pops balik. Amigo man ta. Pahangi yun ang punta ka. Data-datahi ra gud. Maipas ra lagi na. Ah, mao ba? Darao. Run.
Unya. Unya, unsa may akong ingon ani ni sir? Agay. Wala ino. Uy, papapap. Messi, payo-ayo din kay karon. Nah, kalimot ko oy. Nongo, tilan. Payo-ayo din ka na koron. Tilan nimo. Sa tisunod, Alam ka na nakin. Oh, Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.